Day mo din ang PM niya day no. Ning ana siya day nga wala daw nako tagay ang second wife ni Fatherland og Jollibee. Ay Diyos mio, grabe naman yun niya kasuko day, please lang. Anyway day, wala man na sa ingon nga dili siya tagaan og Jollibee. Ang kana magong second wife ni Fatherland day, is daghan kay na siya pagkaon nga dili niya kaunon. Kaya ang napalit naman gud nako ani nga Jollibee day kay burger stick ra. Kay lagi ani man kung mga panahon na day is nagdali mig uli dito sa bukid. Unya lagi day ang second wife ni Fatherland is dili man na siya mukaon og baka. Unya kay wala man poy available nga chicken atong mga panahon na gud. Mao nang gipalitan na lang nako siya bread nga lami day diri sa 7-Eleven sa Kauswagan. Kay para nakoy mahatag niya og para pug na siya makaon samtang mangaon silang Fatherland. Kay kani mangong pagkaulian na mo ani mga panahon na day is kahit kalit ba. Kay nakuyawan manggukuday pagtawag ni Fatherland nga gilantan pa daw siya upat na kaadlaw. Mao nang nagdali mi og uli ani. Mao na walay rason day nga dili pud ako siya tagaan kung unsa poy nakaon namo. Kay lagi pagabot sa pagkaon te is dili jud ko kabalo mohangol ana. Kay kung unsay pagkaon sa mga pamilya ti makaon pud na niya. Dili pud mi na nga klase nga pagkatawo oy please lang. Muna kung gusto ka te available ni sa Yellow Basket ang second wife ni Fatherland. Ay charot gibaligyan naman na ako ni ang second wife ni Fatherland. Og maura day tuno bay oy.